Ang mga nagpamatuod mahitungod kang Jesus. Juan Kapitulo 5 versikulo 30, 47. Pidugang si Jesus sa pag-ingon, wala gayud ako'y mahimo kon ako lang. Tinuod nga nagahukom ako, apan ang akong paghukom sumala sa gisulti sa akong amahan kanako. Busa ang akong paghukom matarong tungod kay wala ako nagahimo sa akong kaugalingong kabubuton, kondili ang kabubuton sa nagpadala kanako. Kon ako lang ang musulti mahitungod sa akong kaugalingon makaduda kamo sa akong gisulti. Apan adunay o sa nga nagapamatuod mahitungod kanako, ug nasayod ako nga ang iyang gisulti kasaligan. Si Juan nga tigbautismo nagpamatuod usab mahitungod kanako. Dili ba aduna man kamoy gisugo didto kang Juan aron sa pagpangutana kanya. Ug nagsulti siya sa kamatuoran. Hinuon wala ako magkinahanglan sa pagpamatuod sa tawo mahitungod kanako. Gihisgutan ko lang si Juan aron nga motuo kamo kanako ug maluwas. Si Juan sama sa suga, nga misiga og midanag, ug nalipay kamo sa iyang pagdanag bisan sa hamabong panahon lang. Apan may nagapamatuod pagayod mahitungod kanako nga labaw pa kang Juan. Kini walay lain kondili ang mga buluhaton nga ginabuhat ko nga ginapabuhat sa amahan kanako. Nagapamatuod kini nga ang amahan mao ang nagpadala kanako. Ug ang amahan nga nagpadala kanako mao mismo ang nagpamatuod mahitungod kanako. Apan wala gayud ninyo siya makita o madungog nga nagasulti, ug wala usab ninyo dawata ang iyang pulong, tungod kay wala kamumotu o kanako nga iyang gipadala. Ginatunan ninyo pag-ayo ang kasulatan kay nagahunahuna kamo nga sa ingon niini nga pamaagi maangkon ninyo ang kinabuhi nga walay katapusan. Ang kasulatan mao ang nagapamatuod mahitungod kanako. Apan midumili gihapon kamo sa pagduol kanako aron antel maangkon ninyo ang kinabuhi. Wala ko kinahanglana ang pagdaig sa mga tawo. Nakaila ako kaninyo og nahibulo ako nga sulod sa inyong kasing-kasing wala kamoy paghigugma sa Dios. Mianhi ako nga may gahunggikan sa amahan, apan wala ka mumudawat kanako. Apan kon adunay mo anhi sa iyang kaugalingon nga gahum, siya hinuon ang inyong dawaton. Ansaon man ninyo pagtuo kanako kon ang pagdaig lang sa inyong isig katawo ang mahinungdanan kaninyo ug wala ninyo tinguhaa ang pagdaig nga gikan sa matuod nga Dios. Ayaw ninyo hunahuna nga ako ang musumbong kaninyo sa amahan. Si Moises mismo nga inyong ginalauman mao ang musumbong kaninyo. Kon tinuod nga mituo kamo kang Moises motuo ante usab kamo kanako, tungod kay si Moises mismo nagsulat mahitungod kanako. Apan tungod kay wala ka mumotuo sa iyang mga sinulat, dili usab ka mumotuo sa akong gisulti kaninyo.